Hala no? Asa naman ko? Oh my God! Na naman dito sa stage, no? Welcome di ay sa Liceo! What's up guys? This is John Ro Hospital. That's J-O-M-I-E. Guys, di ko sa akong crush nga si John Ro sa Sambuanga Sibugay dira, no? Dibitaw guys, karon guys, matutag Cagayan kay nata event sa Liceo sa 22 na. Kapoy gining mag-travel talon nga. Wala, alone lang jud daw, watay kuyo, kabibo ba? O sige na no, padulong na tag Cagayan, okay? All by myself, don't wanna be all by myself anymore. Okay, so nana ta diri no, tungod kay mga gamhanan pa, magteleport ta diri sa dito magpadugay-dugay. Okay? Nakaabot na dyan ta diri no, nana dyan ta sa Cagayan de Oro, yay! Ngainit kayo na. Karon guys, tabuon ta sa tong gamhanan nga amigo nga Cagayan vlogger nga si Rigel Moore. Okay? Hello, okay? Grabe ng artista van nato dira no. Johnny. Hi. Yeah. Johnny. Hello. Okay? Alright! Pa! Kamusta sa artista ba na ito dira, no? Artista ba sana? What's up guys? This is Jason Hospital. That's J-O-M-I-E. Og nara dyan diri ang Cagayan Vlogger. Yay! Cagayan vlogger mo. Kagaya, ambot lang anong Cagayan Vlogger akong giling ganina. Lagi no? O basta mo na to siya, no? Wala tayo kauban yun. Ako radyo isa nagbiyahin. Diba gamhanan man kay? Lagi! Og tungod kay gamhanan tanon ako'y hurim sa inyo kay para dili ra duha ka gamhanan ang nadire. So kabalo ka hurim gito Bro, kabalo na kanina. ako. Sige, Imo na lights, ako. camera, action. Una kaya. Una kaya. Gamhanan kayo mena. Oh, di ba? Bisaya rapper. Bisaya vlogger. Reunion! Yay! Padulong na me! Okay! So na namin diri karon no sa panagdagat. Panagatan. Tuloy kon saon siya? Pa. Na. Ga. Tan. Panagatan. Panagdidagatan. Oh, awar siya itong mga view diri. Oh, laban lang ta diri sa view no. Oh, muna siya nga to ang panagdagat. Hindi po na kumabasa bisig na dito ko kay letter panagatan. Sa baoy. Busy ang mga lalaki mo. There I spotted. Saka oy, pangilabot na pa. Sorry, vlogger lang po. Nag-vlog lang. Content. Ngano Jeka? Content be. Agi! Kalami sa content. Yes! Oh, back! Agi, kalami aning matsupapi ay. Hindi. Okay, so nabusog na jud mi no. Nabusog na po ng mga gamhanan nato dire. Karon diretso na may sa asa ta padulong sa hotel na may diretso guys. So yeah, mag time travel na pod gamhanan ba ya? Oh no! Diretso ta sa hotel yacht! Gano day kayot? O karon no, namatulog naman atong mga baby boys. O since mga gamhanan man ta, magsumon ta og isa ka tao. Grabe na, ready? Just lang, maghurim-hurim ta. Una, kaya. Una, kaya. Oh, grabe na nun! Nauli mo pagliyog dyan. Mata na dyan, mata na. Ano ko sa kong dorm kanina? Ay, wala na ako na-teleport ka. Ay, gamhanan ba yata? Gamhanan, gano'n ka. Enjoy kay Kadiran, no? Mga tunatan, no? Okay? Hello today. Hi. Vlog ko. Ano siya? Ching! Nag-stock ang mga utang. Okay? Alright! Karon, magpirma may ane, dagay kay pirmahan, among mga pangalan sa sanina, no? Bitaw, surprise na ako ate later, ha? Kay fan kay siya nimo. Si Madam Sissy. Yes, Madam Sissy? Yes, Madam Sissy o Marivic. Wala si Marivic. Nalagi siya laban lang! Ba't talaga sila papromote ulit sa lida ba? Okay? Mag-vote ta kay March 7. Ano sa? March 7. Oh, tanaw guys! March 7! Mag-vote! Okay! So, naman, no? Guwapa na kayo, no? Yes, Muna Day, of siya course, ang- Day. Ang original sa gikan sa among expression na okay! Yes, Day. Nara John! Hi, Ater! Hello. May vlog tiya. Hi. Tayo mo pa kay Muno! Of course, Day. Na meeting na tadante. Okay.
What's up guys? This is John Ray Hospital. That's J-O-M-I-E. Karon guys, padulong namin para i-surprise akong ate no. Ug si Marivic no. Kay idol kay nila si Roy nga nawala diri karon. Tura ay, ano sa surprise? Surprise lang. Kaya ra. Madam Ceci ug si Marivic, let's go! Wala na ako na videoan, Ray! Wala ko na videoan! Ako na ba? Yay! Nag-fun girl! Hoy, Gatiyo! Laban lang yun, ano? Nasabot ka magsalon? Oh my God! Marivic! Wala ko na videoan! Guys, wala ko na videoan! As in, like, priceless kayong nagway ni ate pagkakita niya ni Roy. Wala na ako na videoan! Yan, na-realize ako, wala din ako na-record na kuha ni mo, Bing. As in, like, ang whole jud nga pagkuhan. Wala ko sulod na cut na. Oh, so sad! Alam ko kay muro mo eh. Okay, nag-fangirl akong ate. It's weird. Nawala akong talagon. Ako luyo kang daklak na. Nakulbaan na ako. Nag-fangirl na! Nagsalap ko si Maknayo. Nalipong siya ganina. Nawala ang kalipong. Asa mo silang Glenn nag-stay? Narito sa ubos pa. Ito na tamanawag na ta. Let's go. Karon na dyan ang adlaw. Magitak na. Mahitabo na dyan. Ready na mo mo. Andam na mo mo. Let's say go! Pero ay sa oy, kay wala, kulang po ng show ko ako ra, no? So mo to, ako'y teleport, akong duha ka amigo karon no? Pero unahon sa nato, kay kulang man dyan kung wala po siya sa inani nga mga events. QN! Si to mong kon? Jumuel. Delay. Okay, QN! Pigil! Bang dam! Sige na no, tungkol kay mga gamahanan ta, ato na siya teleport no? Uda, kaya! Uda, kaya! Pigil kung ang damdamin umibig Nanggigigil Huwag sana mahulog Nadyokan dito! JB Hospital. Pigil kung ang damdamin umibig. Dito daw guys, sa kulbahan niyo guys, kaya nagsugod na yung mga tami karon po. Karon ba may practice sa maganda? No! Grabe kayo na, kung siya niabot, nag-practice me, like karon pa dyan, as in like nagsugod na ang show. Kaya raman ko na natin, no? Basta tuyog ka do? Ano ba, pwede ako ikulbahan guys, siya mang good. Sige na kayo. Babang! Okay, ako na! Ako na no? Kasi mo na feel? Sakto lang, char lang o ikulpaan ko ba yun? Laban lang dyan na sa Pilipinas, no? Labag mga desires Oh, okay! Okay? And guys, mag-duet mi aning amaway. Yes. Sa to i-duet oy. Manganta may kuhan, Despacito. Despacito. Pagtarong ba? What's ato gantahon? Lucky. Lucky. I'm in love with you. Kabalo ba katimsong na namo ni Clark? Pagaw na! Sumpa ng hindi Clark! Clark, huwaman sa ako inyong kanta, Clark ha? Morning mo gusto ang kantahon? Dili uy! Pero Kay siya, mauray tsada akong tingog. Yabang na rin ko sa nakuha na akong kwanto. Tsada kay siya tingog guys. As in like, na-anxiety ko. Sige na no! Sugod na ta kay kakuan. Amot nga no pero gahan Akong paminawas ka Kitang duha mo mag-ubad Hi guys, so namin sa backstage karon tanan no. And then gipang igang me pero namin isa ka kuan. Electric fan para sa tanan ali guys para mahanginan mo. lifesaver! One electric fan for all. Laban lang. Okay? Let's give it up to the queen of domination, Johnny Hospital!
Pag inhawas ako kay Murag, 1 hour ko na itong i-practice no, nakasayaw-sayaw pa nila music. Pero what's up, Liceo? Huge shoutout day! Kay grabe, nagtapok dyan sila, nasupot ko nga sila, no? Shoutout sa Jomi Nation! Ano guys, sa wali kayo na ako day si Jomi Hospital. That's J-O-M-I-E. Siguro nakailaw mo na ako tungkol sa video na Imong Mama. Siguro nailan ko na yun sa character na Belinda. Pero of course, hindi siya kompleto ang BJ serye. Di kompleto nga si Belinda ra. Kung wala si... Ipasaka na ito si Junalo. Ladies and gentlemen, Junalo! So, di mo kayo kina tanan mga foreigners sa Bisaya content creation. Actually guys, kami tulo, gikan originally sa Mindanao. Mindanao tribe. Timon, gikan sa Butuan. Ako gikan sa Ingog, si Roy gikan sa Malaybalay, Bukidnon. Bye guys, wala ako din ako. Kapag-girl kami mo. Salamat kayo, no? Hinaut mahimong kita, pero dili tama ka. Doon forever kang mula unay ka. Ay, message sa Jomi ba? Bago kang kanta ba? Babe, this song is for you. Ibaw ko man nakailayan nga kanta. Ikaw mong good. Ibaw ko nakailayan nga kanta. Ito, lagi. Sige lang. Kanta ko ni para niyo. Lagi ako, kaya. Hindi ka naman pahumot. Kung pinipigil ko ang damdamin, umibig, ibig nang gigigil, wag sana mahulog pa. Ayoko munang umibig pa. Shoutout sa mga songwriter nila, no? Hi guys, so naman na siya ng event to and padulong namig dinner. Guys, nagagay domination dito and then I sorry kung dito mo ma-meet. Akong chance, diba? Like one. I would love to meet you. Like, apilo na mo sa video. But lisod jud siya. As in, tanawa gali ang situation. I don't know kung napas sila. May lang mga balloons na sila yung balloon. Guys, inani kalisod mag-pull out sa events. Inani kalisod mag-pull out og event. Laban niya! Happy na tayo! Amazing race! Happy na! Gabay na niya! Laban lang tano! Grabe sila guys, manuktok sila guys! Puro sila kayo ng mga zombie, bitaw! Oh my God! Zombie apocalypse! Raymond! Kita na lang ang magamhanan nga mga nabilin diri sa kalibutan! Okay! Louie, mabuok din na, mabuok. Nakulbaan lang yung to ha. Lights, camera, action! Gabi atong kagamhanan, no? Nalupat na diri ang asa man eh! Kaya of course, digit kompleto ang trip sa Cagayan kung dili na to imit ang Jovi